Ato ng Sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Sara. Election officer sa Dato Udin Sinsuat, Maguindanao del Norte, ugbana niini ang patay. Human kini gi-ambush kaganinang buntag. Ani ang report? Patay ang election officer sa Dato Udin Sinsuat, Maguindanao del Norte nga si Attorney Maceda Lidasan Abu. Ugbana niini nga si Jojo Abu dihang gi-ambush sa mga armadong lalaki. Nahitabo ang insidente pasado alas 8 Miyerkules sa buntag, dihang padulong unta sa iyang opisina ang biktima gikan sa Cotabato City. Sumala pa nga pag-abot sa mga biktima samtang sakay sa ilang SUV nga gimaneho sa bana niini sa barangay Makir, Dato Udin Sinsuat sa Maguindanao del Norte, kalit lang kining gipaarakan sa mga armadong lalaki. Daling nadala sa ospital ang mga biktima apan gideklarang dead on arrival ang bana niini. Samtang paglabay sa pipila ka oras, nakabsansab sa iyang kinabuhi si Attorney Abu. Hugot nga gikondena sa BARM COMELEC ang pagpatay sa mga biktima, ilabi pa nga nagsingabot ang eleksyon. Ito po ay kinukondem talaga ng COMELEC. No? We strongly condemn the ambush incident na nangyari kanina. Election officer Maceda Abu, actually, siya yung kaisa-isang election officer sa BARM, no? Na nakatanggap ng award during the December 2024 na awarding ceremony na ginawa ng Commission on Elections Manila. So siya yung awardee natin sa buong BARM, sa lahat ng election officers natin. Siya lang yung may natanggap na award. Padayon ang imbestigasyon sa kapulisan sa mong kaso ug padayon sab ang ilang hot pursuit operation batok sa mga sospek. Ang nakakapagtaka is wala namang nagrereklamo sa atin dito, sa ating tanggapan, na nirereklamo siya na may ginagawa siyang mga illegal. Kaya hanggang ngayon po, palaisipan sa amin kung ano yung naging motibo talaga kung bakit nangyari yung kanina, yung pagpaslang sa kanilang mag-asawa. Sara Hilomen Velasco, One Mindanao.